Mangisun atong sawan ng sugilano ni Linlin, 24 years old, Minyo, Ningboros apan na laglag, way buhi nga anak, taga Lantapan, Bukidnon. Maying hapon Lantapan, Bukidnon, kang Linlin ang atong sender, karong adlawa. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, midwifery, nursing aid, complete education courses, complete computer courses, complete high school, complete elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos magadungan magasugod og Marso hangtod Hunyo pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa May Ramos Street, Cebu City, mubukas og high school karong Hunyo 2010. Ang entrance 500, ang binuan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon Linlin, paglabay sa 5 ka buwan, isip boyfriend si Dudong mihangyo kanimo nga magminyo na kamo. Namalay si Dudong sa imong ginikanan. Gitakda ang pizza sa kasal. Samtang nagpaabot kamo sa pizza sa kasal, nagsugod na kamo og live-in. Paglabay sa pipila ka buwan, miburos si Ikawlin. Sa nag-edad og usa ka buwan ang imong tiyan, nagsugod na og spotting apan on and off. Wala lang ka to ninyo tagda kay kaingon ikaw og dina sa pagburos. Apan pag-abot sa duha ka buwan sa imong tiyan, dili lang kay ispating. Kusog na ang dugo nga may aga sa imong puwerta. Miadto kamo og doktor. Gi-ultrasound ang imong tiyan. Og nadungog pa sa doktor ang heartbeat sa bata. Gitagaan ikaw og tambal pakapit sa bata sa imong taguangkan. Apan sa pipila ka adlaw, grabe na ang imong dugo. Ug usa ka gabi ni ana tungang gabi ira bagyod, grabe na ang pagdugo sa imong taguangkan. Ug tungod kay way masakyan nga sakyanan parong sa ospital, mipundo ka na lang gyud sa inyong balay magpaabot pagkahayag. Imong namatikdan nga duna nay murag unod migawa sa imong puerto. Og nagpadayon gayud paggawas ang unod. Tibugol nga unod. Mao na kadto ang bata. Pagkatiod-tiod misunod ang kining inunlan. Kaingon ka kon wa nay problema kay nakagawas na ang fetus, nakagawasab ang inunlan. Apan sa ngato-ngato, imong mamatikdan nga murag yung dunay unod nga nag-ung-ung sa imong puwerta. Nagpakita ka mo og doktor. Og gihabua ang unod nga nag-ung-ung sa imong puwerto sa doktor. Og matod niya, mga fragments, mga kiki sa plasenta ang iyang nahubot. Ang doktor may tambag nga raspahan kagayod kay doon na pa'y ginagmay nga blood clot o mga kiki sa inunlan nga nahibilin sud sa imong matres o dili na niya kini makuskos. Tungod kay kuwang sa panudlanan, wala ikaw karaspahi hangtod ni ining tungura. Kini ang sugilano ni Linlin kay ang nagpahipi nga kahadlok sa iyang utok nga kadtong iyang pagka-aborsyon ug ang bata nagaedad lamang duha ka buwan ug dunay nahambilin nga blood clot sa iyang tiyan ug mga kiki sa inunlan, dili ba kadto makabaog. Mao gid ni nagpahipi nga suliran sa iyang utok. Ang iyang pangutana, ang unang pangutana, doktora, aduna ako'y sakit sa rinyon? Kini bang akong sakit sa rinyon naka-angin ngang una na kong pagsabak na laglag sa ikaduha kabuwan? Ang tubag, dili ang imong sakit sa rinyon ang tinubdan sa suliran.
dunay laing suliran sa imong matres. Kun ang imong matres wa sa pwesto, malaglag gayud ang giboros. Kun ang bata nga gitisok sa imong taguangkan dili maayong pagkatisok, malaglag sab ang bata nga dili maayong pagkatisok sa taguangkan. O kaha kinaiya sa babae nga ang iyang matres inigabot sa duha ka buwan sa pitos iluwa. Dunay matres nga ingon ni ana og batasan nga makamatikod na gani ang matres nga mibugol na ang bata ug mura na kadako og tamatis, magsugod nag-ayad ang matres ug magsugod na siya nganga sa iyang ngabil, cervix. Ang iyang cervix mo abri na. Ug iya jung iluwa ang bata. Do na gay matres nga ingon ni ana ang batasan. Bantayanan kining mga matresa kay magbalik-balik ang iyang kinaiya nga dili siya buot muhambin og bata. Muhambin lang siya kutob sa duha ka buwan. Inig-abot sa duha ka buwan magsugod na siya ayad kay dili siya makaagwanta nga maghinay-hinay pagburot ang taguangkan. Do na matres nga ingon ni ana. Ikaduhang pangutana, dukturang akong panit ba maglagom-lagom, sukad ko nakuhaan. Nga naman kahakin eh. Subayon gid ang imong puwang nga dugo, insakto pa ba si gidaghanon? Ang normal nga gidaghanon sa puwang nga dugo, 5 million ka na. Ug atong iphon ang iyang kolor, gitawag na itong hemoglobin, kolor sa puwang nga dugo, 14 miligramos porsinto ka na. Ang bugtong paagi aron dili nato kapasumanginlan nga ang puwang nga dugo moy naghatag og hasol sa panit kay mulagom kana tungod kay minus na ang supply sa puwang nga dugo sa lawas sa tao. Inig minus sa supply sa dugo sa lawas sa tao, naa siya'y tendency nga manglagom ang iyang panit. Intonses importante kaayo ang gitawag natong CBC, complete blood count. Aron ato matumbok, ngano kining imong panit nga magpunay man og lagom? Nasay ubang panit magpunay og lagom kun magkuwang sa vitamina C. Inighuman og CBC, complete blood count. Insakto ang gidaghanon sa puwang nga dugo nga 5 milyones. Insakto ang kolor sa dugo nga 14 miligramos porsyento. Ang kuwang ana, vitamina C. Tagaan siya og ascorbic acid ug tambagan siya nga magpunay kaon og kining mga prutas nga buongon, limonsito ug uban pa nga citrus fruits aron mahulipan ang iyang sirkulasyon og vitamin C ug mahunong kanang paglagom sa iyang panit. Bantayanan baya kanang manglagom sa panit kay dunay laing sakit nga ngilad nga atong bantayanan kanang gitawag nila leukemia, cancer sa puti nga dugo, WBC. Ang WBC maldito sab na sila kay sa panahon nga mulipang mulambo silang puti unya ang puwa mapiog pagkunhod. Uy, leukemia ba ya ang ka mauna siya resulta? Bantayan ka nang maglagom-lagom? Ato din ang uting kayon. Kuwang ba sa puwang adugo? Kuwang ba sa hemoglobin? Kuwang ba sa vitamina C? O kaha na ay problema sa mga puti nga dugo, WBC. Kay kun ang puti nga dugo mo patuyang pagtaka og ang iyang pagbati, siya na lang yun ang mabuhi sud sa sirkulasyon sa tao, leukemia ka na. So, dili maayo nga tilimadon ang paglagom-lagom sa panit sa tao. Ikatulong pangutana. Pagburos na ko sa unang higayon doktora, pag-abot sa duha ka buwan, grabe nang akong dugo. Migawas na ang pitos ug migawas ang plasenta. Lamang ang doktora nga naghiling nako, nagsaktam bagayod nga raspahan. Unsa man di ay proteksyon sa raspa, doktora? Unsa man ka mahinungdanon sa babae ang raspa kung ang maong babae nakuhaan? Ang tubag,
ang pagraspa kuy-kuyon man to, silhigan man ang matres, doon na may instrumento nga mura siya kutsara. Isubay to siya sa matres, tuyok-tuyok ang kutsara, hangtod mahurot gayog habwa ang mga ki-ki sa inunlan o ang mga tibugol nga dugo nga nabilin dito. Inikahinlo na sa matres, ilhan ni mo kay mo kupos man ang matres o imong mahinulgyod nga inikupos sa matres ang meaning ana, wala na'y mga blood clot na himilin o wala na'y ki sa inunlan na himilin sa ato pa total cleaning sa matres. Kana ang katuyuan sa raspa. Apasumpay pangutana, nga naman dahil doktora kung dili maraspahan ang tubag, magpabilin ka itong mga blood clot o ki sa bumbong sa matres. Karon og unya, mukuyog rato siya sa binuan nga rigla sa babay. Apan, dunay mga blood clot o ki sa inunlan nga magpabiling mutabikong sa bumbong sa matres. O kini ang tinubdan unya sa mga bugon sa matres, pananglit mayuma. O kaha, madugta ang kiki sa plasenta nga mipilit sa bumbong sa matres, magsugod siya o kadugta. Pirmero, mura ra na siya o nuka. O niya inikadako na sa nuka kay mukabahong naman. Imagine ako no ang kabahong nga suod sa taguangkan. Dakong problema. Kay ang babae maghilanat, ang babae mutakig, ug ang babae doon nagibation nga sakit ang puson, labi pa kung siya riglahon o kung siya kahion. Kanang matresa, kinahanglan o tingkayon o limpyuhan pagbalik, aron mahabwa kadtong mga ki-ki sa inunlan nga mipatuyang gayod pagpilit sa bumbong sa matres. Tapos ang pangutana, doktora, kung di gid maraspahan ang babae, mahilis ba ang mga blood clot o mga ki-ki sa plasenta nga nahibilin sa taguangkan sa babae? Ang tubag, dunay mga babae nga anindot ang sirkulasyon. Inigrigla niya anang buwana, mahinay-hinay o hakot ang mga ki-ki sa plasenta o mga blood clot nga nahibilin dito sa taguangkan. So, kada buwan habwa sa mga kiki, kada buwan habwa sa mga kiki, hangtod mahinlo o masinaw pagbalik ang mga bongbong sa matres. Apan, doon ay placental fragments, kiki sa placenta o mga blood clot, nga sulagma yun, nga mupilit sa bongbong sa matres, murag mga teke nga nakatabi kong sa kisami, og maundan na kadtong mga kiki sa plasenta o blood clot, na atay problema. Kay mubugon man to siya. Kana ang bantayanan o kana ang importante, ngano nga human sa aborsyon, ang babae labing maayo o labing luwas kung kini raspahan. Kana ang katuyuan sa raspa. Apasumpay pangutana, wa man jud ko para sa doktora tungod sa kakuangon sa budget, unsa man kay akong mapaabot? Muburos pa ka ako pag utro? Ang tubag, depende ka na. Kung ang imong matres makamao muhabwa sa mga kiki sa plasenta o mga blood clot nga mitabikong sa bumbong sa matres, muburos ka pa pag utro. Apan, kung kining mga kiki sa plasenta o blood clot magpatuyang gayod og pilit dito sa imong taguangkan, kini ang tinubdan sa pagkabaog sa babay. So duhay atong bantayanan ang pagkabaog og ang pagporma og mga bugon sud sa taguangkan. Kini ang peligro sa mga kababayenan nga adunay aborsyon apan wala magparaspa. Akong pamahayag, medical gayod. Kining matang sa babae nga inigsabak, inigusa ka buwan ang tiyan, magsugod nag-spotting, dili kini maayong timailhan nga kining babae hawd gyud mo aborsyon. Sa kaso ni mo linlin sa pag-edad og duha ka buwan sa bata,
ang matres mingangana o gikulipad ang bata. Dili kini maayong timailhan. Busa, sa sunod ni mong buros, magpakita gayud og doktor sa labing dali nga panahon aron maproteksyonan ang bata nga nagtubo sa taguangkan ug malikayan ang kahigayonan nga ikulipad na sab sa matres ang bata nga nagtubo. Ikaduha, ang doktora nasayod nga kun dunay kakulian sa bata nga gisabak, iya kanang manduan nga ipa-ultrasound. Ang ultrasound dako o kapuslanan sa babaeng buros kay mutug-an man. Maayo bang pagkatanom ang bata? Naa ba sa luwas nga kahimtang ang bata? Nagpitik pa ba ang kasing-kasing sa bata? Ug daghang mabuhat ang doktor unsaon pagproteksyon nga kanang bata ang naa sa taguangkan makalahutay og siyam kabuwan. Kay inig-abot sa siyam kabuwan, wala na may peligro kay ihimugso naman ang bata. Ikatulo. Sama kanimo linlin, obserbahan ka kundili ka gani mo buros suod sa duha ka tuig na adyud tay problema suod sa taguangkan. Sa ato pa, paglabay sa duha ka tuig ug di ka mo buros, mubalik na sab ka sa imong ubigay ni ug pagraduhan ang imong taguangkan. Unsay kakulian nga dili naman siya matamnan og bata. Anhi ang doktor magsubay sa imong history og mulutaw gayod nga once upon a time nakaburos kag bata apan nalaglag og pagkahuman og laglag huwa maraspahe. Dinhi muhayag dayon ang panumduman sa doktora og iya kang tagaag mga tambal pagpatambok pagbalik sa matres og ayudahan og mga hormon nga mag-awhag sa itlogan nga mangitlog og himsog nga itlog aron matisok didto sa himsog nga taguangkan. Katapusan, sa imong kahimtang tungod-an ng imong paglagom-lagom sa imong panit, istudyuhan karon ang imong blood circulation. Unahon pagbuhat ang CBC, complete blood count. Kung moos-os ang puwa nga dugo, ang doktora mo resita kanimog mga iron aron mo balik pagdagsang ang puwa nga dugo nga mo balik og 5 milyones kabuok. Pagkahuman ni ana, dasunan pagyud ikaw mga bitamina nga mo pahimsog sa imong kaunuran labi pa ang unod sa taguangkan. Pagkahuman ni ana, iya nakanggalmon aron sa hingpit makaburos ka pag-usab sa luwas nga pagburos ug sa luwas nga pagpanganak. Ingon ni ana linlin ang sistema kay kun kumpiyansa ra ka kaayo maigo unya ka sa mga survey nga mabaog ang imong taguangkan ug dili ikaw makaanak sa tibuok nimong ginabuhi. Salamat sa imong suwatampo, mga igsoon. Salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.